Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hong ni Marua. Dali. Linya ka mo. Paglinya na ka mo. Aron maklaro sa mahal kong Marua ang inyong mga itsura. Maayo kay daghan kang nada nga halad dinhi sa tunga sa kakahuyan ka. Buhaton ko ang tanan alang kanimo, mahal ko. Mga matahong sila. Usan na lang ang kuwang niya ng maong mga babae, mahal ko. Si Marla na lang. Nahibaw ko, busa. Unsa pa'y imong kidugayan, kuhaan na si Marla ug dad-a dinhi sa kong atubangan. Siya ang mukumpleto ni ini mga halad alang sa kinapuhi ni Nomad. Oo, mahal ko. Gabriel, unsa ko nimo kamahal? Mahal gyud kayo. Andam kong ihatag nimo ang tanan nga ni anak ko, Marua. Kana, mao kana ang gusto kong mabati kay kanimo, Gabriel. Nga andam kang mamatay tungod og alang nako. O andam kong mamatay. Tungod og alang kanimo, mahal ko. Salamat, Gabriel. Makalakaw ka na. Dad-a dinhi sa kong atubangan si Marla. Pero, gusto ko nga wa siya'y tatsa. Pero sama sa uban, kinahanglang mapasimot mo siya dinhi. Aron mo mo siya nga way panim og dili magsupak-supak sa gusto tang mahitabo. Maoy una ang nga dako kining gasagikan sa kahitasan. Sige na, kuhaan na si Marla. Oo, mahal ko. Wa siya tatsa nga akong dadon nini. Adto na ko, mahal ko. Nomad, ako unang palakton si Gabriel. Kinahanglang makumpleto ang 13 ka kinamaguwangan nga maoy kuhaan mo sa tanang dugo. Gikahinaman ko na ang imong pagkabuhi pag-usab, Nomad. Gikahinaman ko na kini. Hain man ka sila magpundo din sa kakahuyan. Noo ka na lang. Oh. Marla? Marla? Nganong galit ka ba yun? May nakita ka na ba? Ha? Niya na ba sila ng dapita? Doon na lang ta. Pero, wa ko'y makita. Ha? Wa kay makita? Oh, kay punos man bitaw na mga kakahuyan ang atong giatubang. Nang hinga mo't malayo ay mo amahan. Oh, paabot ako din pa, ha? Oh, uy. Asa naman to siya paingon? Oh, di na ko magsupak-supak ni Marla. Magpaabot lang ko din eh. Kinsa nagsingapot? Noon na lang hinga. Oh, may kasi ka sa unahan. Miliyo kong mga sapot. Oh, may bayhon sa tao nga nagsingapot. Kinsa pa ka ni siya? Na, maklaro ko ng iyang bayhon. Oh, Gabriel! Marla? Oh, ako ni! Diyan ka man kikan. Huwag na kung sa ka man din sa kakahuyan, ha? Uban karon dayon ako, Marla. Kay ikaw na lang ang kuwang. Unsa? Kuwang sa unsa? Dali na. Uban ako. Nagpaabot sila nimo. Ayaw na, Gabriel. Kinsa nagpaabot ako? Huwag na nung niya ka sa kakahuyan, ha? Tubaga unang ako pangutanan ni mo. Wa na'y panahon. Kinahanglang matipon kanila. Dali na. Aray! Gabriel, buhi! Uyog na ako. Ko! Uban ako. Monday, Gevora! Dali na. Monday, Gevora! Oh, Gabriel! Um, Gabriel!
Kaila pa ba ka na ako, ha? Marla? O ako ni. Nahibaw ka ba kung anong ni ka ini dapita? Ha? Uy. Yun na. Kakahuyan. Nganong niya mo ko din sa kakahuyan, Marla? Kung mo na, huwag ka giday sa imong kaugalingon. May problema ka kiti ay. Ha? Problema? Yun na. Nganong niya mo ko din Marla, di ba? Uy. Nganong nagbarog ka naman? Di ba nga dito ka man sa kama? Sa ibabaw sa atik sa Villa? Mao ka na ang katapusan mo nga hinumduman. Oo. Mao na. Kuan, gibantayan ta ka. Unya, nakita ko si Elgin. Unya, nakita ta ka nga mibarog. Unya, wa na ko'y mahinumduman. Kung mao na, tinuod ka daay nga na ulipon ka sa gahom ni Marwa. Maruwa nga, mao ikaw? Wa na si Marwa sa kong lawas, Gabriel. Ha? Nahibalik na siya sa iyang lawas. Pinaagi tingali sa imong pagtabang. Usa? Dali, Gabriel. Magpalayo ta din niya. Kinahanglang mahibawan ko kung anong niag ka inindapita. Dali! Oo. Ang kawa. Nga ang kawa sa panghita po. Ang kawa sa panghita po? Ang kawa sa panghita po? Kinahanglang ato ning makitaan. Kadit lang. Kawa? Dakong kawa ba? Oo. Mao ka na kinahanglan ko, Gabriel. Gusto. Sa ilawom sa tunnel. May nakita kong kawa dito. Dali! Mga tuta sa tunnel! Ay, naman si Marla. Wa naman mabalik. Pa! Oh, uy. Anak, may kaya ka na. Oh, si Gabriel ka nang nagsunod ni mo. May adlaw diyan ay. Nay maneng. Pagdali mo! Mga tuta sa tunnel! Dali! Mag-usap ta sa tunnel. May buhaton ta dito pa. Dali na tayon pa. Oh, uy, paghinay na mo. Paghinay mo. Anong kalita lang ito nga dinis kakahuyan si Gabriel? Mura naman siya tarong ikasulti. Anak, niya naman kita sa tunnel. Unsa pag gusto ni mong buhaton din Marla, nalipay ko nga nakita ka pagbalik nga lagsi ka na. Ug ikanugit si Marla. Wa pa masulbad ang atong problema, Gabriel. Ha? Busa dili ka pa angay nga malipay. Pamaning, Oo. sulig tubig ang kawa. Oh, Marla. Unsay buhaton mo anang dakong kawa, Marla? Makita mo karon. Uy, unsa ka nang hait nga ba to? Isamad sa kong tudlo. Ha? Apan, nga naman. Aron mahatagan og kinabuhi ang kawa. Iyabo ka na ng tubig nga nahabilin sa kawa. Dili ko gusto nga masudan og laing enerhiya ang akong pagabuhaton. Oo. Ako ni iya mo. Ayaw mo, kagool. Ang inyong kamatayon, angay ninyong pasalamatan. Pait na kaayo ang inyong kinabuhi nining kalibutan, dili ba? Og ako ang muhatag og katapusan sa tanan ninyong giantos karon. Ako lang ang makahatag ninyo og kinabuhing way kamatayon. Kayo man sa inyong kamatayon, mabuhi kamo og dili na mamatay. Kamo ang umabot kong mga dama. Nana, napuno na sa tubig ang kawa. Unsay sunod mong buhaton, Marla? Kinahanglang mo bukal siya. Venant Veneras. Uy, Oh, la. Kalit nga may bukal ang tubig sa kawa. Marla, anak, saan naman ka? Anong nakahimo man ka sa pagpabukal sa tubig sa kawa? Ayaw pagsapa, Gabriel. Aha. Gusto kong makita ang kalihukan ni Marwa.
Obey. Doltre. Kerush. Oh, Naana, may milutaw na sa kawa. Oh, si Marua ka na. Og mga babae og lalaki nga ginapos. yun na. Kasi na sila. Uy, nakailam ko ang uban nila. Si Maris, si Benita, sila ka na. Uy, Sila ang mga had alang ugmang adlawa. Unsa? Kinahanglang maluwas sila. Marla. Dalawa babae na kayo ito. Dalawa. Marua. Siya ang tinuod ka, Marua. Oh, dalawa siya. Bihangad siya. Nakabantay siya sa atong gibuhat. Dili, tanawan ninyo. Si Lulo ka ng miduol niya o miluhod. Oh. Uli po na ni Maruang imong apuhan ni Gabriel. Dili, Marla, kinalang maluwas ko ang akong apuhan. Kinahanglang dadon ko nimo sa iyang nahimutangan, Gabriela. Ha? Oh, tanawa ang dapit kayong nahimutangan. Kadata, yun na pa? Uy, nakatultul ko aning dapita. Kung mao ka na, dad ako dito kang Marua. Kinahanglang magkaatubangay na miya. Marla, ayaw. Mamiligro ka na babayana. Tila na siya makasud sa kong lawas pa. Busa ayaw kahatlok. Kinahanglang mawagtang sa ining kalibutana. Sige na, Gabriel. Dad ako sa iyang nahimutangan. Sara, mahal kong kaluha. Niag ka na cute sa akong duol. Og nahipaw ko nga nagtanaw ka kanako. Og gibati ko nga nagkinaminam ka na nga magkaatubang kita pag-usapa. Apan, dili ko makigatubang nimo kung dili mahuman ang seremonyas ni Nomed. Kumay, Theoden, Akramay. Alimpus nga dili makita. Bantay nga way makasudi ning dapita. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.